Hindi. May nagtupa sa agtang ko. Ba, hikapon ko. Hindi. Mapilit kag mainit-init. Ba, simutan ko. Hindi. Kabaho. Kabaho, pre. Mayo man na ganing suntuin ka bukas, lon, kay para nga may pagkaon na maliwat. Ako gini, para wala tiyang gasto. Mamantikaan naman ang sungad na sini. Dogay, tamas kubado. Ikaw gani, aduay ka man tanong para sa akon. Oy, lakang bala. Ay, danay pa. Or, Loy. Preparado na tong mga pagkaon nga nalon ka de. Ay, ayo matuod kay Miloy. Ang iban nga pagkaon, idalaan na din do. Kagina pa kami ada nagdala sa pagkaon. Kamu nagapamate sa NYGC Blind Drama. Yari na ang kompletos rekados nga drama. Diri mabatian ang sari-sari nga mga istorya. Mapa-aksyon, love story o komedya. Naisyaga Channel, Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC. Naisyaga Channel Blind Drama. Tagsang 106.9 ASFM. kagkaron, suguro na naton ang pagharaka. Ay, salamat. Salamat kay okay ng pamatsyag ko. Sa nagligad nga daw, kaluya gidya sa akon. Oh, salamat kay Preduming. Kay ginluwas siya ako sa patod nga kamatayon. Kung wala guro si Preduming, baw, anhing albino na ako subong. Oh. Maayo gid si Preduming nga kumpare. Maayo gid. Ba, daw siya maninang gapungko sa puno ng kahoy sa may bangko. Palapitan ko siya. Preduming! Pre! Ay, Pre Alvido. Pre, dali di Pre. Ay, Pre Dumeng. Ay, Pre Alvido. Ay, kumusta ka na, Pre? Bayo kay naupawan ka na. Ay, naumpawan gid ko, Pre. Sa bulig mo. Ay, salamat gid, Pre, ha. Salamat gid kay kun wala ka. Patay na ko subong. Oo. Ay, magpasalamat kita, Pre. Kaya ginubayan kita sa nga ara sa ibabaw. Oo, Pre. Ikaw gidya, Pre, eh. Ikaw gidya ang nagluwas ang kabuhi ko. Ano na lang kun wala ka, Pre, man? Ay, abo na gani, Pre, ay Doming. Abo na gani, Pre Alvido. Kaya ginluwas ko ikaw. Abo na ginubayan man ako sa ara sa ibabaw nga luwason ka. Ti, siya ang nag-ubay sa akon. Ti, pasalamatan naton siya. Ang ara sa ibabaw. Ano na, Pre, ang kinahambal mo, Pre, man? Kagina pa ko di katangla sa ibabaw, ho. Pero, sige ka man da hinambal nga pasalamatan tang ara sa ibabaw. Di wala man dasang tao sa ibabaw, Pre. Puro man dasangas ang kahoy ang makita ko. Sino na nga ara sa ibabaw ang tumod mo, Pre, man? Ang ara bala sa ibabaw, Pre. Way kagigabalo ko sino ang yara sa ibabaw ta. Way gani ko kabalo, Pre, kung sino na siya. Oo, ginatangla ko na liho. Ba, hindi. May nagtupa sa agtang ko. Ba, hikapon ko. Hindi. Mapilit kag mainit-init. Ba, simutan ko. Hindi. Kabaho. Kabaho, Pre. Kundi, natupaan ka gid sang yara sa ibabaw. Ano nangyara sa ibabaw, Pre, haw? Taglabe kung anong yara sa ibabaw. Be, hindi. May pispis nga ara sa ibabaw. Abo na siya. Kay wala ka kabalo kung sinong ara sa ibabaw, kundi ginitihan ka sang pispis nga ara sa babaw. O, Pre Domeng? Oy, mas kubado.
nakapreparar ka na? Ay, Rose? Oo Ari na din akong mga sulok-suko, no? Abaw, grabe ba? Oo, excited na nga daan ko nga mag-attend kita sa aton nga Christmas party diri sa barangay na Isyaga. Ako man gani, excited man ko. Balaan ko yakon nga, excited ka mas kubado. Nga manhaw? Paano mo na ibalaan, Rose? Ikaw pa, kilala ko ng papa ko eh. Grabe, Rose. Na-excited ko nga mag-Christmas party. Siyempre, para makatago ka naman sang ulo sang litson sa likod balay eh. Kumatyagan mo na gin sa akon. Amo na gin ka pala kaon. Ay, di man kuya amo ginakahiling sa USB, Ha? Anong USB man? Ang ginambal mo ulo sang baboy. Oo, matuod na. Oy, Marites, ano ginadali-dali mo? Marisol, may balita ako sa imo. Ate, siyempre, kada kadto mo may balita kagid man. Maayo ni nga balita, Marisol. Siguraduhon mo Oo, sigurado ni. Ano na haw? Manghatag ko no pudpak ang syudad ta. Ay, tuot. Oo, Basi agi naman na kay Kapitan do 50-50. ati daw laban eh. Daway niya kasiguraduhan kung mag-agi kay Kapitan do 50-50 ya. Ay, hindi man ta mag-amo sina Marisol. Hindi kita yung maghusga sa tao. Maayo man ang kapitan si Kap do 50-50 Basta, maayo ka lang sa iya. Lapit sa luwag. Ay, ano naman kuno na nga pudpakaw? Ay, nami ni ko na Marisol kay nga tanan ko nga pamilya tagaan. Ay, tuod. Ugaling, may masubo nga partida. Ay, anong masubo nga party? Dogi na pang lista malang to nilang tagaan. Ay, wala pa gani. Ikaw imo ya. Ay, basta ako ya. Siguraduhon ko yung malista ko para matagaan ko ya sa syudad. Ay, tuod ka? Oo Kung hindi sila maghatag sa akon, hindi ko sila pagbutuhon dason Pero amo ning pinakanami nga balita ho. Christmas party naton karon. Ay, tuod? Dayon gito? Oo madayon gito yung Christmas party ta diri sa barangay na Isyaga. Kay nga kanami may mga contest kita. Eh, ano kunong kontes, Marites? Ang contest na kuno, ang tanan niya mga bata, matsatsa kag matanggo, kag ang tanan niya mga tigulang, mabudots. Ay, dawalis ka daw? Oo para kuno nga mapakita naton, nga bisan tigulang na taya, kaya pa naton. Ubin pa kuya. Sige be, papatud binahubin ka, kantahi ko bisang mag-usubong nga mga kanta nga ginakanta sa mga teenager. Hikay ka sa ako na. Brr, patapin, tralalilo, tralala, brr. Basta, mapreparar kita Marisol, mapreparar kita. Kinauna man Merry Christmas Pre-Doming? Oo, Pre Albedo. Ang ginahambal ko yung ara sa ibabaw, ang nagtuga bala sa aton, ang nagtuga sang langit kag duta, ang naghatag sang malawig naton nga kabuhi. Pre-Doming? Oo, Pre Albedo. Amo na siya. Kay siya ang nagtuga sa nga hangin nga ginaginhawa naton subog. Ako wala siya, wala makita diri. Pre-Doming? Oo, Pre Albedo. Amo na ang buot ko silingon. Ano man abi Pre-Doming kay why mo man niya ginaklaro sa akon? Abi kuya gani, naabot mo na ang buot ko silingon. Why ko ginaabot ya Pre-Doming? Abi kuya, ano lang yang buot mo silingon nga ara sa ibabaw. Ano pa? Gatang laman ko sa ibabaw kundi natupan ko ya sang iti sang ara sa ibabaw. Ate ko na mo Pre-Doming. Pasensyahan lang ko kay way ko gid naabot ang buot mo silingon. Oo, insakto na.
madamo gid nga salamat tuod sang pagbulig mo sa akon kag ilabi na gid ang ara sa ibabaw nga ginahambal mo. Salamat gid. Salamat gid sa aton nga tagtuga kay gimbuligan niya ako nga waay na lumos. Gimbuligan niya ako nga mabuhi pa. Pre Albedo, Ho, pre Doming, kag sa imo man pre. Salamat kag sorry gid pre. wow. Sorry, gid. Wow! Kanami gid kay ang tanan nag-enjoy sa aton nga Barangay Naisyaga Christmas Party. Ay, nag-enjoy din kami Ako man, enjoy din ko yung katama. Okay, lawagon na nato ang aton nga mga tagdaog. Siyempre, ang nagdaog sa aton nga Video Key Challenge, wala na sang iban kundi si... Lolo Miloy. Yes, Lolo Miloy ang nagdaog sa aton nga Video Key Challenge. Pre Miloy. Mayo kay ari ka de. Wow. Pre Albino, ari ka man digali. Ari-ari ka mo di, kami pa. Pre Doming, kamusta ka mo nga duwa? Ay, okay lang kami ya, Prilyong. Bao, timing man kinagkilita ay kita si Prilyong, Pre Miloy. Ay, abi mo? Ha, pwede tanan niya pangayuan si Pre Miloy. Kay kagina? Sa ano na? Kagina nagdaog siya sa Video Key Challenge. Isa klibo gid. Ay, tuod. Oo. Bubudol, hindi pa siya magkuan ho? Duwa sa katingog ha? Ituga, ito na mo ni Basyang. Ikaw mata kay Basyang, siya do kay imposible na. Eh, naku. Kikasin ko to sa iya siya, kuhan, dugtakan. Palusot ka ha? Abi para Miloy. Pagbaton mo, dayon mo kasen? Dayon niya kapalagyo. Kagabi ko yan nagkasin ha, kagabi. Delikado, gabi siya nagkasin kay Basyang. Ano yan naging kasiin niya tuwan? Naduda lang ko na pre Elyon. Duda lang ko sa kasin nila ko. Basta ko magkasin niya, cash out siya man na yun. Kasiin cash out na ubra gali. Pero labay man nga akon, di dali. Upod ka mo sa akon. Upod ka mo sa akon kay mga pi kita. Ay, sa din kita mga pe. Dito sa sikat nga kapihan di sa lugar ta eh. Kay kabalo ka mo, may malibre sa aton. Sino malibre na? Sino pa? Puli ko na yan. Pero Miloy, hindi ka na mapuli. Kay ikaw malibre. Palaga kita ay mapuli ka kita. Oo man. Dudog sakit ang kape, kape sa tiyan ko. Kape. Tinon pre. Hindi lang na, tinunpor pa. Gali, Pre Doming. May ihambal gali ko sa imo. Ano ina pre Albedo? Dudugay naman ni nga waay ko kapaskwa sa imo mo. Kay daw ikaw lang permi ang kapaskwa sa akon. Ay, doon ka pre Albedo? Bubayo gid ba? Bayo gid ang kumpare ko. Di na ba siya ihan nagkuha sa kwarta yaman? Kumahatagin man sa Pasko, diin siya magkuha sa iba kalya. Intuon ko si Pre Doming. May ginpadala di si Kuya Hil sa akon nga kwarta nga gin bakal bayo.
intuon ko sa nga sa akon ini halin, way sa kabalo, kay Kuya Hil ini. Oh. Ay, pre, Albino. Abo, salamat na nga daan, pre, ha. Salamat na nga daan kung matabugin man na. Pero sa wala pa na, pre. May ipapakot ko sa imo. May kabaylo pagali. Oo, pre, para sadya balahaw. Ay, ano ina ka papakot? Ari, pre, kung mapaktan mo ni, hatagan ta ka regalo. Ay, pre, Albino. Oo, pre. Ari, pre. Sige. Ano na ka papakot? Si Inday ga ingos-ingos sa itlog ni Banoy nga kupos. Ay, pre, Albino. Ay, siga, nakita mo ganyan kupos ang itlog ni Banoy? Wala man, pre, pero hindi na niya binastos. Gali ka. Ti, anong sabat mo, pre, Duming? Ay, sabat ko, itlog mo. Hindi na niya gani, pre, Duming. Hindi na niya gani, amo. Kung hindi ka kapakot, hindi ko ginimatag ang Paskwa sa imo. Ay, sige. Ay, ano gani, ban? Ay, pwede ka taglo. Ate, sige. Tagaan ta kang nga daan, pre, Duming, klo. Ano na ang klo, pre, Albino? Ang kluya sina, pre, Duming. Pagkaon. Ate, sige, pakton ko. Matya ko abugin ni siya mo. Ate, ano na, pre, Duming? Paktan mo na. Paktan ko na, pre, Albino. Ate, ano na siya? Cotton candy. Hindi. Napaktan mo. Napaktan ko kaya mo ba na sa una ginaingusan sang apo ko. Kay gahabok na siya kunara sa plastic pero kung ibon na uyatan, nagaamat na sa tunaw. Pre, Duming. Diin na karon ang Paskwa ko. Pre, Albino. Ay, way problema. Aring Paskwa ko sa imo, pre, Duming. Isa ka bilog bayo. Nami pa ni nga bayo, pre, Duming. Ay, tuod. Kanabi tuod nga bayo, Abaw, may ngalan pa. Abi, basaha, pre, Duming. Kaya daw, hindi ko kabalo sina magbasa mo. Abi, basahon ko sa arang ngalan sa tubang. Kuskus, balungos. May ngalan nga kuskus, balungos sa sa tubang. Ay, salamat, pre. Gipa-print mo, gindi, pre. Ho, pre. Ginpa-print ko gina para sa imo. Miloy. Malipayod gina ko katama. Dali na lang ang 2026 dugay-dugay. Maselebrar na kita sang bag-ong tuig. Abi mo, Miloy. Wish ko gid nga mangin manami ang akon nga tuig. Kag may babae na nga magpalapit sa akon. Kag magsiling nga, Ilyong, palangga ko ikaw. Kalain tuig mo ligad daw. Doa mo amo gid sa nagligad. Ginbasted man ko ni Loren. Way man siya nagsapak sa akon. Tapos iskay ginapangaluyagan ko do. Do hindi man siya akon. Si Loren ba nadula ka do aso, no? Oo man bala. Ambot kamusta na siya ihan man? Uy, ano? Ari ka mo di gali loloyong. Oy. Miloy. Mas kumado. Happy New Year in advance sa imo. Merry Christmas, belated loloyong. Bayogid kay kompleto na tadi. Ay, siyempre, hari man ko din. Uy, araw siya. Si Rose, ari man no? Baaw ka nami kasadya, no? Ay, siyempre, may ngawang New Year niya kung wala si Basyang. Are na ko, Loy. Uy, ara man si Punay. Oo, pagkin sila, Op nanay ka mo siyang ni Punay? Ay, oo, pod kami ni Maripunay kay isiling ko. Matingog kita ya para sa pagsilibrar sa New Year. Hindi, ano nakainom na siya. Damo na siguro na inom ni Punay. Damo na ginitingog What yaw. nga na New Year, ubog ka na. Pagpito na na niyo. Oo, si Sky. Wow, nagwahap. Ay, abot
Daso na lang niya imo ano yung nga. Nga manaw. Ay, yung nga daan sa bukay mo yung na. Ba. Pagpalapit iskin ang lapsi kagid ara pa daw. Dumi na matyagan pa ko para sa iya. Ay, di anay. Makaon kita anay bala. Para sa niya. Ano na to? Mas namigid kong kumplito, tadi. Are man ko! Are na ko! Ari na kami ni Pitpit mo. Magkumplito na tayo. Sadya-sadya gini nga ito niya New Year. Biskwit, biskwit. May biskwit ka na galit. Pet? Roy? Ari ko hindi ka magkabalaka, Pit. Ara ka ba naglipet? Malapit-lapit di kay para sadya ta. Oo, matuod o. Kumplito, tadi. Ari na ko. Uy, hala, si Robutino, ari man premilo yo. Ay, ano ba dito? Naglagaw man ko di para mangin malipayo ng New Year nyo. O ko ng New Year mo. Hoy, na yung gabi sa inyo. Uy, hala, Rico Enrique. si Enrique, ari man diho. Oy, tanan. Ay, oo. Ari man ako dire. Kaya siyempre, gusto ko man nga mag-join sa selebrasyon sang barangay na Isyaga. Oy, sino Hindi kompleto ang gabi nyo. Kung wala ang inyo, gwapo na barangay kapitan. Ari na nga ton financier. dagangan pagkaon kasi. Way problema. Kung pagkawon lang, total. Damo to siya yung budget. Abaw, dumayo haw. Damo guro na kulimbat. Uy, hala, Parmiloy, ari man gali si Paripuloy ho. Eh, Paripuloy, kamusta ka na? Happy New Year, mayo ka nakakadto ka di. Ay, okay lang ko, Prelyong. Happy New Year, Masimon. Kumusta ang imo mga palupok? Ate, ari, okay na tanan. Galing kay Way ko kapalupok. Turutot siyang gamito namon ni Maki the Blind Churchman. Ate, ako mapalupok ko ya. Galing kay sa kalaha, lagal sa kaldero. Basi maluto ka mo papisik. Happy New Year sa tanan. Di anong mensahe mo sa mga upod na diyo? Ang mensahe ko lang, kabay pa nga mabuganaon ang inyo bagong tuig. Kabay pa nga hindi maubos ang ATM ni Masyang. Are na kami ni Jojo. Oy, hindi ka rin. Buka gwapo kay Jojo ba? Dugay na nalo ah. Kasi tuig pa ka mo kaslon. Oo, dasun pa kami tuig kaslo na inyong. Okay, Dala Miloy kay do alang-alang pa eh. Oo, natural. Dapat lagi Preparahan ka na iya ba? Kung mo kalawin sa inyo pagpalanggaanay kag paghigugmanay tapos mapakasal ka mo dayon. Mayo man na ganing kasi tuig ka mo kaslon kay para nga may pagkaon na maliwat. Ako gini, para wala tiyang gasto. Mamantikaan naman ang sungad na sini. No, guys, tamas kubado. Ikaw gani, duway ka man plano para sa akon. Hoy, lakang bala. Ay, danay pa. Lord. Preparado na tong mga pagkaon nga nalon pa de. Ay, ayo matuod Permiloy. Ang iban nga pagkaon dinala na di nga do. Kagina pa kami ada nagdala sa pagkaon. Si Katerino may ginabitbit na gani sing kang nagauyat si Jojo sa iya. Si Sky Miara man. Ari na din ako niya. Gadali gini si. Kompleto na di ho, are na di. Gadali gini si Prelyong ang takloban ko tong pagkaon. Gadali kasi. Dali Paano to Permiloy kay para makakaon na ta. Balaan ko ng plano ni Lolo Miloy. Ano lagi ko ako sa pagkaon? Sigurado ka mo, kwaon niya to kag tagiatang sa aton? Naton, tagoon niya tong pagkaon. Hindi sa pagtagaan si Mustubado. Ate, Happy New Year sa tanan-tanan. Happy New Year mga ka-NYJC. Happy New Year. Happy New Year. Pagkaon na.
YGC. Sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton drama. Naisyaga Channel, Joke Time Drama. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama, kag 106.9 ASFM, The Community Radio. Ini nga drama ginadala sa inyo para maghatag sa kalingawan. Magpamatik na. Magsadya ka. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Nice Channel. Mga abyan, kabinalangga sa YouTube makato. NYGC Blind Drama, dito gid makita mo. Mga sugilanon nga makatalandog daw pelikula sa radyo. Pamatian gid ninyo, kay ini para sa inyo. NYGC Blind Drama, dulot namon sa inyo. Mga drama nga makapukaw sa tagi-puso ang nga masubo. Hindi pagkalimtan na mag-subscribe kag mag-share man dayon. Kayang amon mga drama para gid sa inyo nga tanan. Sa tagsa-ka-upload, may bago madrama nga pamatian. Mga karakter nga makakulonyag sa istorya magapakadlaw. Mga pagtulon-an sa kabuhi, diri man makita kag matun-an. Gani dali na pamatian ng drama nga amon ginahanda. NYGC Blind Drama, dulot namon sa inyo. Mga drama nga makapukaw sa tagi-puso nga masubo. Hindi pagkalimtan na mag-subscribe kag mag-share man dayon. Kayang amon mga drama para gid sa inyo nga tanan. Kung gusto mo nga mag-relax, kag maglingaw-lingaw, NYGC Blind Drama ang sabat. Hindi ka gid maghinulsol, mga tingog man nagahatag kabuhi sa istorya nga aton ginapamatian. Gani upot kamo sa amon sa sini nga pagpadayon. NYGC Blind Drama, dulot namon sa inyo. Mga drama nga makapukaw sa tagi-puso nga masubo. Hindi pagkalimtan na mag-subscribe kag mag-share man dayon. Kayang amon mga drama para